Hello mga dam. So for today minisirya na po dam. Naglaag na po mi dam kauban sa akong anak dam. Assistant dam. Assistant ako pag umangkon dam siya nagdasa iya amo ang mga balag. Tanawa dam. Struggle is real mi diri ba? Gi. Namo bibi oh. Mga laagan bisag perting lapo kahalalaag. Magag mo ni siya dam ang madalan dam. Agi. Oy. Ari lang tao, ari. Ari ba? Ikaw na. Dagan. Dagan na tres mo pa'y kabaw. Ang kabaw oh. Nagbuwara ba ta? Ang gibaklag na lang gini. Dali kay. Mudagan tam slide. Sukot ya tam slide ko. Hindi kina ang kabaw ni tanaw. May jeez. Ayaw sa baw ha. Aloy ka sa amin ba? Oh, nagabutas na baya jud ko oh. Nagabutas. Nagabutas. Uy, butas na kapag mangkon dam. Dali, dali. Bi, naon sa magkabi? Yan na de. Struggle kita bi. Anak. Okay, dali. Dali siya. Agoy. Kaliso na bagin dalana. Tanawa. Oy. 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 Oy, lubong-lubong Israel ni. Mana mama na itong mga tiil. Ano pika bubi? Pika bubi? Hala. Oo na ni Ron. Mga laagan. Oh, mong bibi. Naglaag niya mong bibi. Sama ni. Among sisen. Akoy na. Mo na ni Ron. Agan mi. Uy! Wana nalubong na akong gamay butas. Ay tug sudlig lapok iti lapoka. Namura na ginig basakan among dalan diri mga madam. Wala gini mamaon ni mga madam. Grabe mura na ginig basakan among mga dalan diri mga madam do. Struggle Israel jud ko ani madam. Ang tigda sa amo ang bag madam. Natay assistant ani madam. Akong baby, madam. Ako may nagkugos, madam. Ha? Puno kailang tabay? May tabay diri, dam. Gaawas, dam na wadam. Nag-awas ang tabay sa kung ayaan, dam. Continue meron, dam. May paarat ta sa surat na. Ang pangkagi na pa. So, nagtangas-tangas sa may mga madam. Ay, kakapoy mga madam. Grabe. Wala siya init. Pero grabe na magsingot. Igang raman diri gudam. Igang ka siya ba? Kanang iyahang dag-umra. Alis nga niyang kainit. Alis ni kung samal tong ilong ani mga dam ay. Ninit ka diri mga madam. Naghangig saging sila. Saging nang silingan. Layo pa kita namang biyahean mga madam. Grabe. Struggle Israel gini. Okay ra ka be? Be? Okay ra. Okay ra. Tara ko pag umangkon. Madam. Agay. Nalayo na kay siya mga madam. Kami gibiyaan mi ani. Saan man gamay yung lakang niya mong tiil. Bugat pa kaayo. Okay. Tarong lang. Hinay lang. Naunsa na ni. Gibuyan na tika. Giyahak ayo. Biraha. Uy, kabayang igat. Gila dali. Mga to dangog na pag kayo ni diri Tulog sumuna kayo na siya mga dam. Ang among madam usa oh. Lami kay hair. Lami kayo siya glasses siyang hair. Ato bang dabi? Kagrap pa na may lipstick. Okay, dali. Uy, dali. Kasi biya. Kay kinang usan ni hasol na. Itarong ayo di kaagi. Ato babo. Muna naglangi na ko sa ana babo. Ay ko guniti. Ang mga slide taning duha. Nyara. Nyara. Naglangi ana naklaro na kabi. Ay sa pagpayong ay. Kay malamba ming duha ani. Jeez. Ha? Ayo, ari ka. Ano lang pa dayon lang diha. May jeez. Kami ani. Gunit. Kamang-kamang Israel.
Oh, tarong. Gidem dailos lang. Dailos lang. Hinay lang. Hinay. Kaya ito pataglugot. Kita tagbitin rin. Mabali yun isa. Ayo, nair. Asa taan ni be? Idali una diyon. Uy, ayo ko na. Dali uy. So kami ani ni Bibi. Tabi. Ini lang tabi ha. Hold lang umbrella mama ha. Sa naman taon ni Dalana. Sige mag-uwan dari mga madam. Ay, salamat. Ano maagi na sad mi aning kuan. Kining kuan ba kanang taytayan na mga gamay ay na lugot naman ni dari mga dam. Unsa naman sad? Bunit Madlok. Gi. Tarong ha. Kinagkugos ra ko sa bata. Dali. Gi, unya giuna dito. Dali mo. May jis. Ambak. Amo. Lugot. Wait lang. Ilangas biha. Ay. River. Mana nakalampos na may mga dam. Ha, dagko ra kog singot dam. Kung baby. Kira ka nak? Kira ka? Oh, dira. Okay ka.